Hi guys! Lain na sa among akong ipadua guys no, pakutaw sa utok. Puzzle games ni siya guys, tara. O kinsa gali makaunaw within 2 minutes guys, mao'y makadaog. So guys, ang ikaduhang round nga sa puzzle games guys, mao ni silang duha ang mga gwapa. Dara, sige, ready, go! Lungkag. Kanang tagay, pakutaw sa utok. Saan nila? Kakalas mo. Babali din ni Mao. Babali din ako kamauan. So, Time is 1 minute and 34 seconds. now, why nakadaog nila guys? Sa una na ron pagkuhan mo. Sige, ano yami? So, na loy, nga urang. Wa man ay klaro loy. Pao na niya. Sanay. Now, why nakadaog nila guys, no? Medyo wala pa sila experience sa ni guys kay. So man ni, di man may kamawa ni mo. Sa yun ra ana loy. Asig sama Joylen. Di man kiwi man ni. Di mao. Ipak sa mo ni. Isa man padong ay. Oras. Ang oras kay 1 minute flat. Nabaw po. 59 seconds. Na dili ko kibaw ni ani. Pesko to ni ay. Pagkadali ka lang. Hindi ka tulos dirlin, dali focus ba? Focus! Why na mo? Hindi na pa yung oras, tas pa yung oras. Ang oras kay 34 seconds. Ah, di na makaya loy. Ay, ano ana jadi ay. Pwede na mo na kopya kun Hindi do. ba sino tibutang diha? Ayaw sagda ino na. Wala na ba? Babay na. Wala ay 34 wala. 21, 19, 19. Na kurmang ka no. 18. 16, Kurmang wa man 15, ato. 14, Pero ubos. 13, 11, 10, 9, 8, Surrender! 6, Surrender! Why daw? 3, 2, 1. Wala na kada. Why nakadaog? Sorry. Ikatulong contestant nato sa puzzle games guys. Tara. Si Madam Margie o si Madam Luwin. Sige guys, go! Pagtang-tangan niya. Kaka sa isang kamot. Wapakay. Isa. Butang sa dito, isa. Okay, isa sa kamot, isa. Isa sa kamot, time pa ta. Ananaon din na di ay. Oh. Ready, ingat. Ready, go! Mabaka ni. Sama ini. Doon sa to na ko pagtrabaho na ko dito mao di ay. Kang ataka. Ananaon din na pagbuhat di ay. No? Wow, ka-bright ni Madam Marge. Kadaog giniron. Kadaog Dapat tayo, gini. 1 minute and 37 seconds. Kadaog ginigpiso ron. Si Jamarji rin kadaog. Sama niya. Saan, gibalin na unay mo tiluwin ang tanawag. Naong wala yung mga Purma dia daan, tanawa daan siya. Tanawa siya daan ba sa ayaw pitin na, yung purma. Tempo ka mauna ni ko. Sama niya. Kadaog nagkisikuan. Kasang So, after mo sa oras, wala mo daog. Lagi din daog di ay. 2 minutes ra. Napa mo'y 1 minute and 7 seconds. Taas pa kayo. Nagsunon rin mo nga sa karton na nabili niya. Muna kita to. Sunon na mo niya. Sunon na mo na sa karton na loyo. Mura na siya. Itao di mo diha. Ni kuwang man ni. Muna siya. Ako ni. Na di ko kamao ni. Nalabas ka doon na 46, 46, 45, 44, 43, 42. Hindi mo na mauni mo. Murma naman agad. Asa man mo na man ni. Ah, di ba? Di ko ka mauna ni ay. 4, Pildil ko daan. Kuwang. Wa gid ay. Wa gid. Diray, ang dagoy. 24. Hapit na ang oras. Ay, di ko ka mauna ay. Di gid madam. Wa gid 19, na da. 18, Why na kadaog? 17, 16, Kanara. 14, Why 13, na kadaog? 12, Iwa ha. 11, Lapit naman ay mo ha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,